dirita karon sa importance sa dogma sa alang sa iglesia. So unsa ka essential kining dogmas sa iglesia atong hisgutan, ang sa ato nang gikaingon sa nangaging mga panahon sa atong leksyon nga dunay ah, pag-decline sa dogma sa church ah, gumikan sa impluensya sa liberalismo. Kining liberalismo nga maoy influensyado partikularmente sa Protestant Church, ah, nga gipanguluhan ni kini si ah, Schleiermacher. No, si Schleiermacher siya ang gitawag nga father of liberalism, no? Modern liberalism. So makita nimo sa mga kasimbahanan sa atong panahon karon kining ni influensya ni Schleiermacher nga ang ang pagtuo sa Ginoo wala mo sumikad sa kamatuoran nga historic nga kamatuoran, sa dogma nga gitudlo sa mga theologians sa iglesia, no? Sumala sa kaning konserbatismo nga pagtudlo sa Biblia. Alang kang Schleiermacher, ang tinuod nga ang dogma naay dogma pero kini nakaangkor sa kasinatian sa iglesia o nakaangkor sa kasinatian sa individual nga mga believers, sumala sa ilang impresyon sa Kristyanismo o iyon sa nila pag-apply kini, meaning application sa biblical truths nga ilang na kining nakatunan. So ang dogma is kadtong mismo sa individual nga ilang kining unsay appreciation sa individual nga Kristohanon sa kamatuoran nga ilang napatnan. So, dili siya mo deny si Schleiermacher, dili siya mo deny nga angay nga ang dogma mo dapat nga biblical. Iyang i-affirm nga dapat biblical. Mismo ang iyang mga disipulo o ang uban pa nga mga na-influensyahan ni Schleiermacher mo affirm nga dapat biblical ang dogma. Pero at the same time moingon sila nga kana nagdepende sa impresyon sa kada individual nga tao. So ang individualistic nga Kristyanismo maoy naa sa kang Schleiermacher. Nahimong subjectivism ang pagtuo. So unsay feeling sa kada usa. Unsa ang iyang unsay ang take niya sa kamatuoran. So diha naka-angkor ang dogma. So sa atong panahon daghan, no, sa atong panahon karon daghan ang sama ni ana ug tungod na sa iyang influensya ngani pirmi nato maengkwentro kining mga liberal sa atong panahon karon nga moingon nga no creed but Christ. Walay credo kundi si Kristo lang ang creed. O gina-discourage nila ang mga tao na mo gunit og confession or mo hold sa bisan unsa nga creed or nga ang tao sa diha nga maghisgot kani og universal truths
or kaning objective nga truths. Ilang gihimo pagani nga derogatory ang word nga dogma, mingon dayon sila dogmatic ra man kaay ka. So pag mayong dogmatic ra kaay ka, para sa ila kay ang dogma is usa ka butang nga angay nga isalikway o nga ang tao nga mogunit sa dogma sa ilang tanaw, ilang diri sa ato sa Pilipinas gi-equate nila sa close-mindedness, no? As if ang tao nga naggunit og dogma is close-minded. Sa diha nga mo affirm gyud ka kini ang kamatuoran, mo ingon gyud sila dogmatic ra gikay ka, wa na. So meaning nila sa laing bahin, close-minded ra ka, so di na ka open sa bisan unsa nga mga suggestions or mga teachings. So in fact ang tan-aw sa imo is usa ka kaning itawag nga usa ka sa tawag ani kining tao gani nga narrow-minded, no? So dili broad-minded, narrow-minded. So ang tawag sa imo si dogmatic ra ka. Pero kana nga mga ilang tan-aw sa dogma gumikan na kana sa liberalismo. No? Ang liberalismo dili lang kay unsay impresyon sa matag usa ka Kristohanon. Ang liberalismo, no, ang interpretasyon niya sa balang sulatan dili pod mo stick sa kaning scientific literal or kaning gitawag nato natural nga interpretation. So sa diha nga dili way dogma ang usa ka tawo, no? ang mahitabo ni ana moadto siya sa bisag unsa na lang nga pagtulunan, open na siya. Kay sa once nga ang tao walay kanang gitawag nga objective truth ug walay universal truth, ang iyang himuon is relative na ang truth. Meaning sa relative truth, kanang relativism, nga ang matag kamatuoran depende kung kinsa ang nag-view ni ini, no? So depende kung sa tao kung kinsa ang nag-hold ni ana. So it might be true sa usa pero sa lain nga tao dili. So ang relativism pananglitan, ang pagpatay, ang murder could be inexcusable para sa usa ka tawo, pero sa laing tawo ang murder is reasonable, or ang pagpamakak pananglitan sa usa ka tawo might be good sa iya pero sa laing tawo is bad. So muna ang relativism. Depende, no? So kanang makauna-una ta karon sa kanang gitawag nga situational, kanang ingon nilang word nga situational. Depende sa sitwasyon daw. So ang usa ka kamatuoran depende sa sitwasyon. Now ang klaro ni ana kanang relativism is dako gyud kay na nga unbiblical nga kamatuoran. Sa ato walay kamatuoran nako, walay kamatuoran nimo, walay kamatuoran nila o niya, kundi ang kamatuoran sa Dios. It might be nga ang kamatuoran dili ni siya ingon nga conducive or dili ni siya comfortable kanako. Apan ang mahitabo kamatuoran man gyud ni. It doesn't matter kung kini dili comfortable kita. No, it doesn't matter kung ang usa ka kamatuoran dili kini mo angay sa atong sitwasyon. Kung kamatuoran sa Dios, kamatuoran na siya. So dili pwede ang relativism. Now, do na po'y lain ng mga filosofiya, no, sa liberalismo.
sama sa kaning gitawag na siya nato nga pluralism. Kining pluralism ang buot pasabot ni ini nga ang kada relihiyon dili pwede nga ikundina ang doktrina sa kada relihiyon. Ang buot pasabot ni ana nga dili pwede nga i-condemn ang pagtulunan sa usa ka relihiyon, kay ang pagtulunan sa mong relihiyon applicable sa iyang sitwasyon, og nga ang kamatuoran sa pananglitan Islam di pwede na mo nga ikundina ang kamatuoran nila. Ibutang nako sa quotation marks ang word nga kamatuoran. So ang kamatuoran sa Muslim, sa mga usa ka Muslim, di pwede ikundina sa usa ka Buddhist. The same thing nga ang usa ka Buddhist, ang kamatuoran niya quote unquote gyapon, dili pwede i-condemn sa usa ka Muslim. Same sa Kristyanismo, sa Judaismo, ang kada usa adunay iyang kamatuoran nga gigunitan. So makita nimo nga ang kada usa ka relihiyon tinuod sumala sa pluralismo. Kada usa ka relihiyon tinuod. So ang walay usa sa ila na nga pwede i-reject. Muna ang itawag nga pluralism. So walay error, tanan tinuod. So kana ang kasagaran nga influensya sa mga kasimbahanan karon. In fact, kung mo tan-aw ka sa kasimbahanan, ang kada usa ka denomination, bawal sa usa ka denomination nga kundina sa lain ka denomination, kaya dili siya gusto nga ikundina pod siya. Makita nimo nga naay ecumenical movement nga nagakahitabo og kanang ecumenism, mao na nga ang kada usa dunay rights sa iyang kamatuoran nga iyang gigunitan, ug kana nga rights angay nga dili i-question sa lain. Og gumikan lagi kay gugma man daw, gugma. So kung gugma, dili pwede nga mo criticize. Kaya kung mo criticize na ka, mutudlo ang isa ka pastor unya i-criticize nimo, dili na ka gugma. Kung dili naanay anger, naanay jealousy daw. Unay ilang kanang gitawag nga strawman's argument. Nakita nga nagasaway sa mga errors, sa mga heresies. Ang ilang tanaw nga doon na kay hatred. Murag hapon nga kini concept bisan sa humanistic, sa humanism, no? Sa Amerika karon, sa Europe, sa Western powers, makita nimo nga ang usak ka transgender nga babae, nagpalaki-laki naman na ang transgender nga babae. So kung imo siya nga tawgon nga she, ang pronoun she na, dili he. So ang tawag niya na is hate speech, no? Hate speech. So, as if ang ilang akusasyon sa ato napuno ta og hatred, dili na gugma. So kanang ilang pag-angkon nga lalaki sila bisan sila mga babae, anya sadang tawgon nimo sa unsang tinuod na ang tawag sa imo is wala ka, nakakumit ka og hate speech, o ginakansela ka sa mga Facebook, sa Twitter, so bisan asa nga mga social media nga kanang mainline nga social media.
gina-cancel, gina-restrict ang account sa mga makasala ni ana. So kana nga relativism, kana nga pluralism, kana tanan individualism, kana nga mga butang, no, dako gid kaayo og sigalot sa iglesia, dako og contribute nga kadaot sa iglesia kay ang uban nga mga pastors sa pagkakaroon, in fact kung mag-gather sila, moingon gani nga di na ta magwali og doktrina, ha, wali hay sa doktrina. Amo na rule, number 1 rule karon sa mga kaiglesiyahanan, nga kung pawalihon kanila diha sa ilang iglesia sa simbahan, walay doktrinahay, walay dili pwede nga maghisgot ka sa doctrine. Ang imong pwede isgot lang dito sa ila kanira nga magsuporta sa pastor, suportahan ninyo ang pastor niyo, mag-tithes mo, mag-offering mo, maghatag mo love gifts sa inyong mga pastor, pero palanggaan ninyo ang inyong pastor. Anara, mo na pwede ang imong iwali niya. Mo wali ka sa mga simbahan nila, pwede ra pud ka muwali nga kinahanglan magsimba mo, kana murag gana sila. Magsimba mo, di mo magpalit, dayon, pwede po ka muwali sa kanang relasyon. Moingon ka nga kinahanglan nga dili mag-away ang asawa ug bana, ang inyong mga membro angay nga di mo mag tabi gossip, wala na sa inyo dapat, so kana pwede na. So naay mga butang nga pwede unya, pero nung ka nga maghisgot ka about God, no, unsa ang Dios Trinidad, kay offensive na sa mga Oneness. Ang Dios, ang amahan ni Jesus Christ, nanganak siya, only begotten son sa iyang anak. Ang eternal generation ni Jesus Christ, eternal sonship, para sa ila is offensive na, kay naay nagwa mag-hold ni anak sulod sa iglesia nila. Ang ila nahimo lang anak si Jesus Christ human sa bautismo. Di pud ka pwede nga maghisgot about exclusivity of the lordship of Jesus, nga kadtong nag-reject siyang lordship, mga imperno. Di ka pwede mawali kay naiuban diha wa mo tuo sa deity ni Christ. Wala sila mo tuo sa exclusive salvation ni Christ. Ang ilang gituuhan, pwede ra nga maluwas sila pinaagi sa ilang buhat o pinaagi sa pag-mediate sa mga santos o unsa mga pamaagi. So bawal sa imo magwali o mga doktrina. Pero kung sila ra maghisgot na sila, muna ang kining inconsistency ni ining mga churches. Kung sila na mo isgot na sila, na actually dili na sila way doktrina, hadlok lang sila nga magwali kas doktrina kay dili makabarug ang ilang doktrina. Dili makabarug ang ilang doktrina kung muwali kag doktrina. Hadlok sila ang magwali ka. Ang doktrina nila actually naa sila doktrina, dili pwede nga wala. O galing lang kay biblical man ka, hadlok sila nga mawala ang ilang ma-dissolve or ang ma-disarray ang ilang mga doktrina nga unbiblical. So kana ang nahitabo. Pero kung imong tan-awon gyud ang tinuod nga Kristohanon, tinuod nga Kristyanismo, dili siya mahimong Kristyanismo kung mauna nga klase. Imagine kung ang Kristyanismo way doktrina. Imagine unsa ang Kristyanismo kung dili mo assert siya og Trinidad. Sa panahon sa earthly ministry ni Jesus Christ pananglitan, kung dili mo assert si Jesus Christ sa Trinidad,
kung wala siya ma-assert sa iyang kaugalingon, wa niya i-preach sa mga Hudiyo ang iyang kaugalingon. Una-una, unsa ka acceptable si Jesus sa mga Pharisees, sa mga Hudiyo. Kung ingon lang siya, ang Diyos nga amahan, maurag yun, ang persona, simbahan ninyo, ayaw na kiapil. Mao na si Jesus Christ. Unsa ka, kung ningon siya, ang amahan is the way, ang amahan is the truth, ang amahan is the life. No, kung muna ang mensahe ni Jesus Christ, humot ka siya sa mga Hudiyo. Huna-huna kung si Christ, no, the only begotten Son of God, di siya mo assert nga anak siya sa Dios, no? Kaya ang word nga anak sa Dios, the only begotten of the Father, ang meaning niya ana is God siya. Huna-huna ako maingon siya nga, tao raman ko, parehas ra ko sa inyo. Walay problema. Unsay gisulat sa Old Testament dito, wala to magsulat sa ako, nagsulat to sa usa lang kapersona nga Dios. Ayaw lang ko ni apil, ayaw tuo sa ako. Ug niingon si Jesus nga dili mo tuo sila sa iyaha, kundi didto ra sa amahan ang tinuod. Dili patyon si Jesus. Walay Calvary, walay cross. Mao gihapon sa mga apostoles. Nganong nakasinati sila og persecution ang mga apostoles, gumikan sa kaning ilang pag-preach sa kamatuoran, sa dogma, no, sa sa word of God nga ilang gi-preach. Imagine kung si Apostol Pedro sa dihang nagwali siya, igo na lang siya ni support sa mga mensahe sa labong pari nila Caiaphas, nila ni Gamaliel, ang ilang dako nga rabay nila sa ilang eskwelahan. Imagine kung kanang giwali sa Judaismo mo'y giwali nila, no, nga adunay salvation, pwede ra ma-save ang tao, wala si Christ, ma-save si Jesus, tuo lang sa amahan. Imagine kung ang iglesia ni Cristo at the time si Manalo na tao sa panahon sa mga Hudiyo, panahon ni Caiaphas. Imagine, amigo kaayo ni Felix Manalo ang kining mga Hudiyo. Klaro kaayo kay number one, dili Diyos si Jesus. So kung si Felix nahimong magwawali sa ilang panahon, tingali unya nga ma-promote pa siya diha sa temple, dako pa siya og papel diha sa temple. Imagine kung ang Jehovah's Witnesses nga dili mo tuga sa pagka-Dios ni Jesus, mooy naghari sa ilang panahon, walay Kristyanismo nga matukod, wala. Kay ngano man ang Kristyanismo nagtudlo nga di ang persona ni Jesus deity. No, si Jesus gikinahanglan way laing mangluluwas. Limang ana nga assertion, walay laing mangluluwas. Gawas kang Jesus. Now, para sa mga Arians, mga Oneness, ang Oneness si Jesus mangyapon na, pero katong mga Unitarians nga nagtuo nga ang Dios ra may mangluluwas, o mga sa karon Arians atong panahon karon, walay Kristyanismo nga mahitabo. Kay ang Kristyanismo nagtudlo nga outside kang Christ, bisan pag-unsaon nila gyango sa amahan, kung wala si Jesus Christ, walay kaluwasan. So ingana ka importante ang kamatuoran, ingana ka-importante ang pagkadugmatik. Dugmatik sila in a sense nga unsa ang gitudlo sa Dios, unsa gitudlo sa balaang nga sulatan, ilang gitudlo, ug ang ilang sentro sa ilang ang method nga ilang pamaagi sa sa conversion, sa establishment sa Christianity is pinaagi sa dogmatic truth about Jesus Christ and Him crucified. So dire sa diha nga si Apostol Peter gipangutana ni Jesus Christ kang kinsa man, matod niya, kinsa man
ako sumala sa mga tao, o sumala sa inyo. Unsay gitubag ni Jesus Christ, ingon ni Jesus Christ, you are the son, no? You are the son of the living God. So, pag ana nga ikaw mo anak sa buhi nga Dios, ang ana ni Apostol Peter, ang reaction, ang response ni Christ is wala na ipadayag og tao kanimo. Ang nagpadayag ni ana, ang source ni ana ang kamatuoran mong amahan. So ang but pasabot ni Jesus Christ nga ang kamatuoran is dili matawag ang kamatuoran kung kana gikan sa tao. Ang kamatuoran matawag nga kamatuoran kung kana gikan sa Dios. Ug unsa ang kamatuoran nga gikan sa Dios, dili pwede nga wala si Jesus Christ. Dili pwede nga si Jesus Christ wala siya. So mao na nga dinhi makita nato unsa ka importante ang kamatuoran. Matod pa na sa Apostol Pedro nga ang Dios nun nga gahom naghatag kanato sa tanan nga mabutang mahitungod sa kinabuhi ug pagadios nun pinagi sa kaalam niya nga nagtawag kanato pinagi sa iyang himaya ug sa iyang birtud, matod ni Apostol Pedro. So dunay kaalam ug sa diha nag-ampo si Jesus Christ unsa ingon niya, and this is eternal life, sa John 17. And this is eternal life, that they may know the only, that they may know the only God and Jesus Christ whom thou hast sent. So ang knowledge, ang kamatuoran, ang kamatuoran may tungod sa Dios, may tungod sa Kristo. So kana nakaangkor diha ang eternal life. So kung usa ka ang eternal life, no dili matawag nga eternal life kung wala makaangkor ni ana ang kamatuoran. So muna siya ang kaimportante nga ang Kristohanon na establisar, no, nahimong na establisar ang Kristohanon nga relihiyon sa kamatuoran. Og usapod sa mga importansya ni ining dogma, gumikan kay gikinahanglan tungod sa unity sa iglesia, tungod sa paghiusa sa iglesia, gikinahanglan gyud nga ang dunay kamatuoran, dunay agreement, no, sa mga iglesia. Dili pwede nga walay agreement, dili pwede nga managkalahi ang mga anak sa Dios sa ilang mga doktrina, sa ilang pagtulunan. Dili man pwede nga moingon ta nga ang kita nga Protestant, kita nga naggunit sa kamatuoran nga sa una pa gikan pa sa panahon sa mga apostoles hangtod karon nga makighiusa ta sa mga kulto, pananglitan. Ang kulto ang mga kulto nagasulti na siya ang mga kulto og lain nga mga butang, mga dili kamatuoran, mga binakak, mga tinumo-tumo nga mga konsepto o false nga mga kamatuoran. So dili gyud kamatuoran ang ilang gisulti. Now, alang sa tinuod nga mga iglesia, niadtong tinuod nga na born again, tinuod nga ni gunit sa kang Hesukristo. Alang niya itong mga anak sa Dios, nga nahibalo kita nga giredeem ni Christ sa iyang dugo. Kabalo kita nga sa langit katong matawhana atong makaplagan o ato silang makauban dito niya sa eternidad.
ka fellowship gi ka pakamatyan ni Hesus Kristo, mga tao nga matawag nato brothers and sisters. Bisag asa pa nga lugar sa kalibutan, sa Pilipinas ba, sa China, sa Taiwan, sa Amerika, sa Russia, o Ukraine, o sa Europe, bisan asa pa nga lugar sa kalibutan. Kung sila gipalit ni Jesucristo sa iyang hamiling dugo, dili pwede nga lain-lain ang ekspresyon sa ilang kasing-kasing. Dili pwede nga lain-lain ang pagtulunan. Kahit tanan sila anak sa Dios, angay nga dunay agreement. Angay nga adunay agreement nga moagri sila sa doktrina may tungod sa Dios. Moagri sila sa doktrina may tungod sa Jesucristo. Moagri sila sa doktrina sa kalwasan. Moagri sila sa doktrina may tungod sa iglesia. So adunay agreement, gikinahanglan nga adunay kamatuoran. Dili lang kay murag sama sa uban nga mga non-ecclesiastical nga kamatuoran, sama sa mathematics o philosophy, na kinahanglan doon yung mga established nga axioms, nga kinahanglan ka na na-establish nga axioms o mga kamatuoran nga na-establishan nga kung gikinahanglan nga dawaton sama ba sa mathematics o sa simple nga math. 2 plus 2 equals 4, 4 plus 4 equals 8. Nga di lang kay sa Pilipinas kundi kana nga formula, kana nga principles sa mathematics accepted po bisan asang lugar. Kung kana nga gagmay nga butang nga matawag nato nga wala mag-involve sa kalwasan sa kalag sa tao, gikinahanglan nga i-accept sa bisan asa nga lugar, no, regardless sa location, regardless sa language o sa culture. Mo accept sila ni anang 2 plus 2 equals 4. How much more kining butang sama sa mga kamatuoran nga naa sa balang kasulatan nga gikinahanglan i-accept gyud sa mga tao nga kansang kalag giluwas ni Ginoong Jesucristo. Kansang kalwasan nakabase sa kamatuoran nga si Kristo lamang ang mangluluwas. Si Kristo lamang ang tinuod nga maglulukat nila gikan sa ilang mga sala. So ang kamatuoran tungod sa iglesia nga usa lamang kita diha usa ka bugkot lamang kita diha sa Ginoo. Gikinahanglan nga duna tay panag sinabtanay kung unsa ang kamatuoran. Dili pwede nga lain-lain ang atong iwali o lain-lain ang atong gikuptan nga mga pagtulunan tungod kay usa lamang kita sa lawas ni Kristo. O another point, another reason nganong kita angay dili pwedeng balibara nato, nganong inevitable, nganong importante ang kamatuoran, ang dogma, is because nagsik kita og unity. No, kaganiha tungod sa usa lang kita sa Dios. That's why gikinahanglan mo agree kita sa usa ka kamatuoran, dili lain-lain ang pananaw. Now karon ang rason is gumikan kay gikinahanglan nga i-unify ta. Kinahanglan nga united ta sa atong pagtuo diha sa Ginoo. No, ang tanan nga mga kaiglesiyahanan, gikinahanglan nga managhiusa, mo na ang goal nato. No, mo na ang goal nato nga kinahanglan gyud nga magkahiusa ta
uh, kining Pauline epistle diya sa Ephesians chapter 4 verse 15, that we be no longer children tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine. So dili pwede nga ang kada sa usa sa ato nga ug naay lain nga magwali madalata any teaching nga madunggan mulingo mo tan-aw taw niya dali ra kay nato masayra dili pwede na sa Kristohano. Gikinahanglan niya ang unity nga ma-unite siya sa kamatuoran. O sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 3 ngadto sa 5, if any man teacheth a different doctrine and consenteth not to sound words, even the words of our Lord Jesus Christ, and to the doctrine which is according to godliness, he is puffed up, knowing nothing, but doting about questions or questionings and disputes of words. Whereof cometh envy, strife, railings, evil surmisings, wranglings of men, corrupted in mind and bereft of the truth, supposing that godliness is a way of gain. So dinhi sa balang nga sulatan ang gisulti ni Apostol Pablo kadtong mga tao nga mahilig og debate, mahilig og lalis, mao kadtong mga tao nga dili og wala sa ila ang kamatuoran. Ang pasabot ni nganong mahilig sila lalis og debate kay wa dili pa settled sila sa kamatuoran. Wala magpasabot nga dili kinahanglan mag-debate, do na exchanges of arguments. Wala magpasabot nga gidili na ni Apostol Pablo. In fact, si Apostol Pablo kada adto niya sa lain-lain nga mga sinagoga, nakik-debate siya, nag-argue siya na ay iyang dunay iyang pakiglantugi sa kada Sabbath day o kada panahon nga musagol siya sa mga Hudiyo. Pero makita nimo nga ang ginaminia ni Apostol Pablo nga kadtong mga tao gani nga mahilig ni ana tungod kay gusto lang mo sagap mo dawat-dawat og bisag unsa nga ideas. Wala siya sa balang sulatan. Mutoy gitawag niya nga men corrupted in mind and bereft of the truth, supposing that godliness is a way of gain. So karon sa atong panahon karon na baliktad na hinuon nga kita nga nagagunit sa kamatuoran, kita na hinuon ang gina-accuse nga kita ang palaaway o kita ang mahilig sa debate, kita ang mahilig sa lalis. Pero ang tinuod kadtong mga tao hinuon nga mahilig mudawat-dawat og mga bisag unsa lang nga ideas nga gikan sa mga tao, motoy gibadlong ni Apostol Paul ug motoy mga tao nga ang ilang gitan-aw unsaon nga maka ginansya dili lang sa kwarta, siyempre ang meaning diri kundi bisan sa ilang esteem, sa ilang name, sa ilang prestige, no, nga ma-feed ang ilang ego. Tungod ni ana mudawat-dawat sila bisag unsa lang nga katudloan tungod kay dili sila settled. So muna ang gilikayan nato ug muna ang rason nganong gikinahanglan nato nga dunay truth, nga dunay dogma ang iglesia. Tungod kay dapat settled na kita diha sa atong pagtulunan, no, mahitungod sa Dios o in relation sa iyang katawhan ug unsa ang ilang obligasyon diha sa Dios. So daghan pay mga rason, no, nga makita nato nganong gikinahanglan gyud nga kita mo nganong dili
kalikayan kining duna tay dogma o unsa ang rason nganong ang Kristohanon gikinahanglan nga dunay dogma. O kung walay dogma, walay Kristohanon. Imagine kung walay doktrina, there is no such thing as Christianity. Kung ang tanan nga mga pagtudlo pwede i-adapt sa Kristyanismo, walay Kristohanon, walay Kristyanismo. Kung tanan na lang nga pagtudlo tawgon nga Kristyanismo, walay Kristyanismo sa iyang kaugalingon. So far, mao ni ang atong karon sa importansya sa dogmatics o sa sunod atong isgutan no, ang kinsa pa ang mga unsay mga pangalan diya sa unsa ang mga theological doctrines na angay natong bantayan no? O kinsa ni mga tawhana ang proliferate ni ini no? Naga-propagate sa mga unbiblical truths. Kinsa ang unsang mga eskwelahan no ang bantayan niya man ni say ato maning na record diri o ma-public money. Pero ang sa sunod atong i-identify kung kinsa gyud ang mga eskwelahan nga sa atong panahon karon no nga nagatudlo paghihapon. Pwede nato nga paminawon ang ilang mga ang kaning eskwelahan pwede pa matawag nga orthodox. Pwede pa matawag nga kibali mga eskwelahan nga nag-hold pa og dogmatic nga mga kamatuoran nga matawag nato nga niya pa sa conservative nga side. So kana ang atong sunod nga lecture. Basi na pay ang imong pangutana, Pastor Alvin. Wala ray pangutana, Pastor. Kuan lang kanang karelate la gamay kay kuan manggod. Musligid sa kumadunggan kay may ana ang ubang mga pastor nga kita daw nga reform, kita ra daw ang sakto. Ana ang ilang acquisition sa tuwa ba. Nga murabag tan-aw daw nato sila tanan na sayop. Kita ra daw ang sakto. That's why ikinahanglan gyud unta nga dunay dialogue. Dapat mahibalo sila og unsa ang origin sa Kristyanismo kay ang reform sa dihang mutudlo sa theology. Ang reform iyag gyud nga subayon ang kining history sa doktrina ug asa gikan. So dili siya mahadlok nga musubay ni ana, musubay unsay background diin tanan nga mga pagtudlo kay balo siya mo makabarog siya. Kana ang hinungdan nga sa uba sa ato akong diskutan kaganiha nga ang mga naay mga kasimbahanan karon nga di ka pwede muwalig doctrine gumikan kay kabalo sila di makabarog ang ilang doktrina sa diyang magwali ka. Wala sa Biblia. So kung muwali ka hadlok sila nga mabungkag sila para lang i-save ang ilang mga organisasyon, ang ilang mga sikta gikan sa pagka-split o pagka-disorganize o at least ma-maintain nila ang moral sa ilang linya. Kanang hinungdan nganong di ka pwede muwalig doktrina. Pero sila pawaliya ipapresentar na doktrina nila panahon sa atong mga asemblea. Tanaw na to kung makabarog. Kung makabarog, well and good. Wa ta mahadlok kung mupresentar sila ngano makabarog ang kamatuoran kay ato na giagihan. Nakaagi na ta unsay lang agihan. Ang problema kay sila dili gusto mo agi sa atong naagihan. Okay, so diri rataman